Nakasinati og pagbaha ang dakbayan sa Mandaue human mibunok ang uwan ni atong weekend. Sa may Dan AS Fortuna sa Barangay Banilad, halos moabot na sa may dughan ang tubig baha nga may resulta usab sa paglutaw sa uban nga mga sakyanan sama ni usa ka multicab. Samtang sa usa ka eskwelahan sa may Barangay Gizo, kitabangan sa mga sakop sa Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga estudyante o mga maestra nga makauli human miabot ang baha sa ilang tunghaan. Aduna say mga pamilya sa Barangay Tipolo nga gipahikling sa Barangay Hall. Gialerto na usab sa Mandaue City DRRMO ang posibleng epekto sa ulan. O gipahimangnuan na usab ang mga residente nga nahimutang kilid sa sapa. Ilang gi-roving o gi-monitor ang level sa tubig baha aron mapahibaw dayon ang mga apektadong residente. Conduct sila o kanang tawag na rescue operations pag-transport ng mga tao sa mga estudyante o mga commuters. Stranded. Sa lugar nga pwede ka makasakay. Kalit kayo nga kusugay ni bundak ang uwan niya. Murag wala na namon naapas ang kakusog sa baha ba nga. Ang mga gamit abis na plano pa nga isalbar